Gipaygayon ang general cleaning o fumigation operation sa Carmen Public Market sa Cagayan de Oro City tungod sa namatigdang pagdaghan sa mga ilaga o ubang insekto. Gipangunahan sa Cagayan de Oro City Health Office o City Economic Enterprise Department ang halapad nga cleanup drive o fumigation operation sulod og gawa sa merkado sa Carmen niadtong Domingo. Tumong matud pa sa operasyon ang maminusan ang mga ilaga o mga insekto nga naasunod sa maong merkado. Kamatikdan na ang pagdagsa nini busa gikinahanglan na ang fumigation. Gihangyo usab karon sa buhatan ang mga market vendor nga siguruhon nga limpyo kanunay ilang tugaran aron dili na mobalik pa ang mga insekto. Gi-disinfect, pest control tanan. So maayo kayo nga kuano, at least naabya dani ang the commerce of men sa labi na sa merkado, di magin mawala nga dani gid tipukanan.